Upat ka magkabanay ang patay kung asa tulo niini mga minor de edad. Human gipamusil samtang papauli gikan nakikonekta og internet sa Matalam, Cotabato. Laing kaubanan nga minor de edad nga lalaki samdan sab sa insidente. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Dead on the spot ang upat ka tawo kinsa magkabanay human gipamusil sa barangay New Era, Matalam, Cotabato banda alas 6 sa buntag adlang Huwebes. Ang mga biktima mag-live-in partner nga 20 anyos nga lalaki og 16 anyos nga babayi. Lakip na ang duha ka mga pag-umangkon nga 12 ug 14 anyos. Samtang padayong gipatambalan sa ospital ang laing 14 anyos nga lalaking kaubanan niini human mapusilan sab matud sa Cotabato Police Provincial Office. Gikan sa usa ka balay ang mga biktima aron makikonekta og internet. Apan diyang pauli na sakay sa ilang motorsiklo. Kalit kining gipamusil sa wala pa mailing mga sospek kinsa daling misibat human sa krimen. Ginasuta pa sa PNP ang motibo sa krimen. Apan doon na sila persons of interest. Mayroon ng tinitingnang anggulo ang ating kapulisan at mayroon na rin silang tinitingnang person of interest. Ngunit sa kasalukuyan, hindi pa rin po natin pwedeng ipalabas dahil tuloy-tuloy pa rin po yung malalimang investigasyon na ginagawa ng ating kapulisan ng Matalam. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.